Ako'y giunahan na ko amigo noon. Tingnan ako ka kahit na dali mag-abot. Saan mi kuha oy? Mamiya. Basig na siya. Plano po sa kong uyab siguro sa. No, na po siya. Sige lang. Balay ding una sa importante nga mag-abot kami sa kong uyab sad ba. Kay kato si Jan nito, kapaabot ro dito. Kay ako, kapi grabe na akong exercise. Grabe na akong pangandap para karon mo huna tong kuma. Kani, klaro mi binagdukay gyud Ako atuon sa unahan kay karon nagpaabot na gyud siya. Agoy. Sis, na problema jud ko sa akong uyab sis ay. Nga naman sis. Na, bisag gidungguan ko sis ba muunga jud nako sis. Hala, iyo. Unsa man na sayang klase nga reliyon sis? Uy, murag na sa gwakwak sis bisag nagkadugo na imo iya jung kuanon. Kay wala ko kay baon si relihiyon na niya sis kay wa man na siya simba-simba. Hala, kasi gwakwak jud asis. Basin siguro sis kay kana mag-meet up ni sis nga ang sabot na mo alas 12. Mutungan na siya sis. Alas 4 na. Napatay ba si gwakwak jud na sis pagbantay-bantay ng uyab nimo sisan. Na ba hindi lang kay imuhay balbalon ana. Ambot na lang jud uy. Sis na na yung uyab sis. Yayan mo sis. Oy kay kung naman kadayon sis ba ako ni sis. Bugbo ag lakang ko uyab. Ay. Nadyanin. Asa man Ros? Boy palpak. Kung putan ni mo ang amigo, kung putan ni mo. Inaon pero suti kaning iyangay ra po na si muhang uyab ang pangani ba nga boy palpa kay sus sa tunan na lang gain na rin ko na paabot niya niunan lang ko dire kay gibingan na pa sa Ana akong uyab na ana dalan jud ko ana akong uyab. day dala mo day Ay, ana man day. Lab. Lab. Sama ka ba yung imong kumbiyaan? sinsya na Sabot nga. What ako? Ganun na sad ka. sabiha po ka Kasi ka plano ka ni kung uyab ha noon. sabi nga nung plano mo taong kuha ng anaam ko yako ana sadyang dugay ra jud kayo ka Ibaw ka nga nag-andam nag-warm up kung mahayo kay. abanto ra po di ay pero Ibaw ka hapit ng February 14 ba? Mo advance bang ko? pareha gid ang plano ba Ay, ay. ko gyud ay ang nasa depensa na to kay palpa ka ako dili Ay. bay nya ikaw na bala Aw lain sa kay magdungan ta nga siyempre tagsa-tagsa ta. wala niya Sige bye sis. Kabala ka sis. Sige bye. Wala oy. Wala lab kanang lab. Nako hangyo ni mo lab ba? Unsa man? Pwede lab sa February 14 na jud ta mag sampaki ko lab kay gidungguan lagi karon lab. Sabi nung labdi na madasa doy kanayo pa to February 14 pila pa kaadlaw taon niya. Kibabe ka nga ako nga di jud ko kagwantag di ko ka ana jud. Kibabe ka nga kada adlaw ba? Nya gusto ganahan ka mo sampaki ko nga mag-uway para ba nimo. Oo pa jud pagdungguan ni. Ay, sus. Gusto pa kayo. Kaon kitag dinuguan ka na pagkang labas. Sige. Ay sige na ala ko balibari gud. Ato sa tanig to. Sige lang. Nangako na po sila. Ari to. Sige. Di ka na pasensya sa ta. Ari sa tas kalibunan ba kay ini February 14 jud ato kita gutil mo pantay budget ron. Ay nya kanang lab okay ra jud ni mo lang. Ay sus taros karon mura makakaron pa. Okay lagi ko bahalag daga bag-o pa na ning kuat. Sus okay lagi ko. Sige lab ha, way mahayay ha. Ay sige lagi mahayay. Sige mura may lagi ko. Sige na. Buah. Gi. Kana. Lab. Okay. Kita lang. Lang. Gusto pa na ba? Gigi Gusto pa. sutupulan ako. Gigi. Lab. Lab. Gusto pa mayo. Sabi lang. Kusog-kusog na gid ay. Nan bitate ka nga kusog mo kay pagdunggo ba ana ha? Matay lang. Kusog dyan. Mura man na itubod na. Ay. Sok-sok ni agad mo ni ampay nimo. Ay salam. Mura na yung. Wala lang. Ay, padayon diha oy hutda na tanan para dali ra na mahurot para ini February 14 ba. Makasampaki ko tag maayo. Kana. Oh, basta ka lab. Uy, na madahalap eh. Ano na madahalap? Ito yung maday kusuga di ay. Oh, di ba giingnan bitate ka nga mo may pagdunggo dire. Dire. Kinapangan ko dire.